Nadawat na sa Mandawi City College ang Institutional Recognition kun IR gikan sa Commission on Higher Education. Buot pasabot ni ini, accredited o compliant ang tanan nilang mga course offerings ug ang eskwelahan mismo aprobado na sa CHED. Di kalipay kining kalambuan sa mayor ug sa kadagkuan sa eskwelahan. Itungod niini, mamahimo nang maka-apply ang eskwelahan sa UniFAS kun United Student Financial Assistance for Tertiary Education. Kundiin ang national government na ang musubsidize sa tuition sa mga estudyante. Matod sa syudad, kung maaprubahan na sila sa UniFAS, makadaginot na ang city government nga maoy nag-subsidize o nagbayad karon sa tuition o galastuhan sa pag-operate sa maong eskwelahan. That would save us around 40 to 45 million per annum. So labi na karon needed kay nato tungod aning sa problema sa basura nato, problema aning sa high cost of fuel. Balipayon yung kay mi na nabuhat gini ni Doc in such a short time. Nag-letter si CHED paingon ni UniFAS nga si Mandawi City College nakakuha nag-IR. Then si UniFAS mo letter balik ni CHED Central, then ilang kuan diri sa region, then si region mo letter ni MCC para mo comply for documentary requirements.